Hi guys! Nagkuyog na sa mini parang lubin guys. Gusto kayo nga ng lugar pre? Black Miners. Black Miners. Nami karon diri sa Black Miners guys sa may Folsom, California. Nagdiri mi nag-celebrate sa muang kuan Easter Sunday. Pista. Daghang kay tao guys. Karon nagkuan-kuan mi nag paddleboard. Suroy mi aray lang suba sa Folsom. May view ri guys. Kasi ko nagamay. Sige, sige. Okay. Okay. Na. Adto mi dito sa unahan dire. Kung nando ka bridge. Asa? Nando ka bridge. Sige. Rombohon mo na guys kana. Ang pista nga to. Daghang mong tao dito eh. Labi nila yung tubig diri guys kay bugnaw kayo. Murag gikan sa ref. Yung glass cooler ba no? Di bugnawa eh. May mga kuan guys, mga geese or goose. Geese goose. Pag muari din mo diri guys, nasa kuan, nasa entrance ya $10 sa yang para sa yahang panba. Bayad sa yang parking fee. Yan boy mga ligo-ligo diha sa kilid. Dagat dire. Layo yung dagat. Then so basi mga pangutana mo guys, kung naabay buaya dire. Wala ra mo buaya dire pero no. Wala siguro kay. Wa pa may butang pud nila pud. Wala ra buaya dire guys. Siguro kagwantang buaya dire. Bugnaw kayo. Sa bugnawa man. Mamatay siguro siya. Mamatay siguro siya magdugay siya dire. Pero kagwanta ba siguro ng buaya ano? Baga na sa panig. Pero wala naman po guys, safety naman. Ang naray kuan dito, sign sa gawas, na daw yung rattlesnakes, mga kahoy-kahoy gani. Makita niyo na. Ang dili kumpiyansa daw. Last time, diha nagbike ko. Nilabang rattlesnakes dan. Nilabang pre. Pero dili rin po daw na sila manghilabot kung dili lang daw sila di lang ma-threaten ang ilang kinabuhi ba. Hindi mo sila pasakitan. Para itong last nag-trail mi love pre. Nag-trail mi dito sa Pikas. Nya. Kita ko bitin, nagkuyuko ba? Nangihi ko pre. Nahihiyan ginako. Nagkuyuko pre, wa mo sa tiyan lihok tanong ba. Bitin man din eh. Mato, likay ko. Pero nahihiyan na ako siya. Pero si love kay bisim kay tanaw sa igol kay nanan po si igol pre, kitaan po mi. Ay katong bag-o niyang giwa no, video no. Kitaan po mi. So ligaw kay siya wala gibaw ko tawag. Kubo ari diri po. Unsa ni? Unsa ni tudlo? Ang dam kong camera stick, ang gana tala unsa ni? Ano ba? Pag tala ya bitin dagay. Buwang mga po. Dinako ulit ko. Tingko wala pa talaga gianan, dito ka pa na magi. So di na ko magi na. Hindi na talaga gianan. Gabaktas ra mo. Nag-trail no mi. Gi-hike na gi-hike. Sasakan kay guys, sasakan yung masawag kuan. Talagan kay guan. Wild Wild duck oh. Wild duck po kayo. Po kay color guys. But nakita ba ka to no? Daga po kasabay rin mga nag-fun po, nag-paddleboard po. Kasi mga wild duck dasunahan guys. Itong color. Para sightseeing. Hapit na mi sa bridge daw. Nagkaduol lagi ta. Ano lang guys, sightseeing ba? Ano lang. Nani eagle diri guys. Ato dibida no? Pas Pikas. Dito ra mo to no? Muhat atong kuan pre. Sa kilid? Diri ba to? Diri, kung dito. Sige. Tutong tanawon ron. Sorry po mi guys, manguha mi og kanang wild nga succulent. Pero gwapo gitu sa Puentrias na color pre. Nahan ba to? Yung lagi no, kay gapuwa ba? Nice bito to. Depende siguro na silang weather, gid na sila ito ba. Ang problema man ko dito pod kay mo
mo amba, mo kuan pa ka ba, mo kawas pa ka sa parel niya. Mabor din. Ano sabot mo? Sabod ang imong bugsay. Ang fin. Oo. Bisig kahoy pre. Mga oh. Muban diri mga kuan diri. Ari dila alas 12. Mm. Mga tug na sila paddleboard. Oh ba? Init oh. Painit lang. Hmm. Atay no. Bintahan mo dila kay di mang lagom ba. Kita og painit pa ta. Ana. Pution mo gud sila bre no. Natam kita. Napay mo panda guys oh, mga matiayon oh. Nagsa sila og ano, tagsa sila og paddleboard. Oh, hindi mo paddleboard no, pero kaya naman ginalaw, bangka-bangka. Kayak na tawag. Kayak o kayak. Agad po nangaligo ito na ano. Nag-world up na picture. Dari po do. Uba ka. Nagumisabay oh. Ang picture. Anawa niya na ito na pre, yung mga green purple. Alis leba o dito oh, kitaan. Doon lagi mi sa bridge. Nindot po nila pre oh, kanapoy. Ganahan ko na nila kay Napoy kaning bangko. sa tapan pwede mo to butan to sa beringguan. Tingala na kanang hay kanang sana ba? A footstool ba? Katong imong gipilo-pilo. Gagmay. Ah. Gagmay nga kuan stool. Oo. Okay, tig-on man kay ni. Hmm. Mo din ni brand sa iyang paddleboard guys oh. ROC, rock basa ni. Rock. ROC Outdoors pre no? Man makita pre Amazon. Ay Amazon ay daghan na ni. Isang mga tindahan. Sa Dex. Dex Sporting Goods. Lang. Magyang paddle bugat kay dili pa fiber. So okay ra gyapon guys, quality gan ba? Quality yun oh. Nindot bugod siya gamiton kay kuan ba kaning smooth bang dagan niya ba? Kuan anong gaan ba gaan, no? Hangin naman siya. Hangin. Ready guys oh. Ay rampahanan diri sa mga kuan guys oh, mga sakayan. Kung naa kay mga sakayan. Napi daghan diri dayo. Nagka-parking. Kapun tao diri. Kaso ang kapan lang dia pre, wala sugbahan. Wala parking ra na. Oh. Parking ra gid no. Wala picnic area. Doon lang kami misa ko ano. Katulay. Napo dito sa Pikas oh. Nam na di sa kaanan diha. Oh. Kaya na diha, mo na siya katong atong giyatuan mga katong parkinganan nato nga Diri? covered. Kato dito. Kana diha sa kaanan diha kagawas. Nampoy mo parking diha pre, kung naka-parking ra was lay bayad. 2 hours na 2 hours parking diha. 2 hours Ya sayo nam kayo kay mo ra bitbiton mong paddle. Kung paddle ra mong trip, kay kaon-kaon, pwede ra kada di bayad. Lagi no. Ang bayad jis. Diyan lang ka na free parking. Okay kaya di ay. Maragis li kapilian ba sila hang trip silang kinabuhi. Sabi na to black lining views pero nagigis ba daghang lingaw gud ay. Naagi di ay. Wala chismis dire guys. Problema. Kuy marites. Yes. Ay, wala kay ka panumbayan ng tagay-tagay. Wagay wargwan ri guys ba way silingan nay ba? Silingan nay. Hindi mo makailas yung silingan. Tinuod gyud. Di pre sa tuwa nga pwede ka magtambay sa gawas kay naa kay daghang ka istorya. Palit ka gasin, istorya sa ka. Diyos buntag. Mo gyud. Naa kay kapitan. Luto na lang ang kuhan. Pwede na uli ang asin. Mo gyud. Yari wala yung anak diri. Iyahay diri ang tao. Iyahay ang trip. Ay magbuot mo ha. Tama gini lang kay nga mind your own business no. Ay di magbuot mo bahala mag tuwan pa ka di mong kibot. Imuhang negosyo, imuhang rin na. Basta kay nahalaga si muhang kuhan. Lugar. Tama gyud. Ala daghana kaayo nila diri oh. Yung pista lagi ni diri. Sa mga bato nga na yung mga kuhan na to. Mga wild duck na daghan. Daghan kayo diri oh, paddleboard pod.
Ulaos na dito bigas tulay pag yun. Kaya na to. Huli na budagkuan be bugsay. Balik. Sige, sige. Kuna po dinig uli. Ula kami sa tulay. Unsa ni siya nga tulay, pre? Katong giagian na to, no? Mo ni siyang kuan jud bag-o, ang karaan tong pikas. Ah, so dili ta dire itong paagi na to pasulod. Katong unahan. Kato mo to? Ah, Kaning tulaya pa downtown yun yan. kani ni. O interstate to downtown. Dako ba ng tulaya guys? Gamay ra siya sa video, bro. Dako gini siya. Kuha man ni no? Bali 4 lanes man tanan no? Oh, foiling. Dili kuan. Unom. Unom gid ay. Tulo. Ah, tulo-tulo. Oh. Ano nga tulog ra gani sila ng kano? Paddleboard. Oh. Huway ra sila. Yeah. Suboy aritoy. Yeah. Ara gini guys. Na Mapas namin sa tulay. Daghang mga langgam dire sa puyo kayo, langgam na Pato. napi pato dito. Sunod na po na mga adtoon kaya katong pikas tulay na po kato. U-turn na nila. U-turn na dito. Sala pre, kanang puti pre, balay na. Kato ng bar. Katong pizza. Oh. Ah, Katong dahil sodo mo sa bridge ba? Oo. Katong may bar. oo. Muna siya Black Niners pero nga bar. Black Niners. Kanan na diyan na. Nanan. Katong gahapon na nag-live band diyan. Mm. Udto? Sa bike mo gahapon nila. Apa magidi tao sunahan pagidi oh. Kita nga natapos dati. Grabe digana. Mag-kuan diyan, higda ko nga bato. Kana mga tao lagi. Big trip yun lang higdad bato no. Gamay lang yung tao, hindi landong-landong na. Init pa karon pre, atagan nga na diyan. Mao ba? Oh. Yusa kayo eh. Balihon sa nato guys ha kay namang koy laing tao basta niya magkaingon sila nga ato silang gikuhaan og video ba. Malain unya sila. Na dool lami guys sa mga bato-bato. Kampung tao rin. Ay, kanang laki ha dito mo gusto. May ligid yung pati. Ayun no. Mura man tambayan pre, huway ko diyan kung Asa? ay kanang bike. Ah, diha. Katuyok na ko kausa. Diri ka magkuan tambay na. Tanaw diri. Ah. Eh, bata ka jo. Sa mga wild ducks. Kasi bato. Sumpay na dito pre, kanang naibato. Oh, dili ay putol. Ah, yagur ni papa oh. Nice guy oh. Mabaw na dili. Oh. Bot na mi Tuwa guys. pa ni pre baka nang langoy na gini no. Ah, sa tuwa? Oh, matuwa ni way na. Ang langoy puros tanan. Manglangoy gyud. Kaso, pati mang bugnawa god. Manglangoy ka gihapon ta dito sa tuwa og sa tuwa pa ni. Perti man ning bugnawa god. Yung tubiga oh. Bugnaw gyud. Ganihar kay gihumol akong tiil pero gihapon ka. Bugnaw gihapon. Kung giangat ang tiil oh. Bugnaw man. Tapos na dito sa babaw, mangambak ka na sa dito sa babaw ka. Bawal man nila yat dito. Bawal no? Indot ng bridge nila picture oh. Muna yung mag-iingon pre mga bandal. Oo, bandal oh. Ah, yun sa nila pag bandal bitay-bitay guro sila diha. Magian na pre. Kana diha kanay man nga to diha. Maagian na diha. Murag arc ng kuan ba? Nay man diha. Kini dire? Pero ila makinang ko. Smooth mo ila makinang. Ayun no. Mo pwede na palitan. Indot jud. Arc na guys oh, abot na mayring tulay nga. Daghang king bandal. Klase-klase lang. Ay. Okay, U-turn na mi guys. Dire ra mi kutob. Mubalik na mi. Mura ko diha.
kaning tulaya. Oh. Nice lubin guys, biker man ni siya. Diya siya mag-agi na tulay. Guys, Trip man po din niya magkuan. ito kung dito maneuver eh guys. Ako na po bugsay eh. Ako na sa pre, ginaganahan. Ha? Medyo na sa kanya. Ginaganahan guys. Kung hindi dito maneuver guys. Sign up po. Akari klaro-klaro tong naong ano okay, dili ta kuan. Out against the light no? Oh, ganiha kay murag lumpo man. Palit may tagsa niya by RR guys, paring RR. Puhon, Ano na mo mga asawa dire. puhon. Si Lucas butangan ako to kuan bangko O katumbang ko. para ito magluhag. Para maka-experience mo mga asawa diyan. Kat-kat ng mga bato guys baka magtupis. Kaya mo bugsay guys guys. Ang current guys, padung naman. Kusog na kayo mi guys. Ganiya ras lang duwag istorya oh. Wa mo sila nag-ukang yun. Kaya lagi pa gym mo. Kaya siya, mura mo nag-gym ka sa una pre. Ano ba? Oh, Kaya nag-gym mo daw ko. Gusto mo nag-gym. yung pajimo. Sa ano ba, nag-gym mo na. Oh, yung pajimo no. Sayang kayong postura. Sayang kayo mo. Balik, balik. Balik Patay. ang dako na ko. Oh, ana na ba? Balik. Mag-gym bro nya ta. Ara guys, so di na maganda siya kalawom guys, oh. Yun guys, birthday na ko guys, ato tagpuan. Di na siya lawom Taho kayo. na po ta guys, palikon to natin ito. Taho ka to ganyan to, gwapo dito nga to. Bisa mo inom pa kas tubig nga to, pwede. Sa katinaw no. Gwapo ni Hapre, gwapo ni bugsay Hapre. Aman. Eh, bunuang. Ay, oh, naagi makina na iha ba? Kaya kinamaran no, mo agad. Ninduta kayo eh. Pila rin kayo yung power mo, gamay ka ng paano na siguro to. Ang simud raman sa iyahang sakayan ang yang gikuan no. Ay, kuputa na siya. Pero saan niya pagliko? Ang kanago yung lisod-lisuo no. No sa birthday mo pre? Ni 13. Ay, happy tayo next month man day. Ah, May 13. LG 16. 3, 1. Sabutan. Nagsunod rin mo no? Oh. Kung plano ninyo magtaho. Plano taho ito. Buhay ito ba ito? Magkabin ta. Pwede. Planuhan ba? Para Oh, shot na ito ba? gani. Pag midri guys, sapit na may maabot. Balik niya itong na mga kahoy gani. Tanaw meron, may bao dito gani, wild. Bao ba yung tao? Tulo ka buok. Na ni salo mang usa. Ang sangit ta tani pre. Aras na oh. Oh. Agiran niyo. Bay bao. Dah, law mo. Duko kayo. Ngani no. Aray. Utong po din na sila no. Oh. Ibay po rin. Gani. Nauna nila. Kaya itong gwapo nga color pa eh. Oh. Ito yun. Ro. Arin po sa mga Wild duck. ducks na po. Mga wild ducks ganina. Paris mo sila guys. Paris gid ay. Piwag tingog nila no. Anak naman bro baki. Gwapo yung color eh. Gani green ang ulo ba. Guys, oh, may ilaw mo. Guys. Diba manug guys. Basangan ha. Wala ra. Nakahoy oh. Apro potol man. Napit may maabot. Sa istoryas mga kuan ba, mga kagahapon. Agi pa ka bata guys. Wa mo jud ko kasulayan ni sa una gud. Ngayon ni. Primero na ko sakay ani nung dito sa Liktaho, murag hadlok jud ko kay murag ko mahulog ba. Pero karon wala mas murag master na ko gamay. Gamay pa lang. Pagkita na ko sa Liktaho ani guys, api mo jud ko palit din ko ani. Pag kanyaging adlaw palit din mi. Oh, Balik din mi sa Liktaho na yun. gisulayan dayon ninyo. Dito din mo giswayan. Okay. Indot ba?
Mapos kayo naman siya. Tinaw kayo. Bet niya pre 100 Gukapit mag 200 kapin no. to 200. Pero sulit na kayo guys. Sulit kayo. Gani. Dala na to yung bomba pre nga wireless. Ah, di ka to, dili ipalit ko to. Pero lagi siya Nasa manual. pump gyud. Pero kapoy kay pre. Ah. Hanguson ka. Nya ka tong pump pillar to murag 40 ra to kapin. Atong kan wireless. Okay bito to no, kay charge mo to, di ba? Charge to. Dali kayo, kuya sol. Deflate, dali mo kayo pa deflate. Kator ka gamit, mag deflate. Naman to ay in og out. Nabot guys. Ini maabot. Basta guys, by Lucas yung natin guys. O ba ko to gatibi si Lucas. Muar ba tong gilipat? Kinaligo mo gud niya. Tugnaw ba kurog. Boat na mi guys. The plane oh. Hanggang tawo. Picnic di mi dari. Kita na mo sa inyo ang mga foods. Tingnan Barbecue manggun mi. Saan man kami na lang man diri. Kami na lang magtapok-tapok. Paring Jerome. Uban na mo mga kasamahan guys kay naman. Paring AJ. Oh. Paring Feb. O si paring Juan. Kumusta na kayo? Sana kayo mga pare ko ay. Bot na mi guys. Karon kay i-deplete na ni paring lube ng iyang paddleboard. Tara. Yes na siya. Dali ara no. Yes na. Kanira de ang button niya pre. Taon-taon po na magawa sa hangin na ni. Gawasan mo sila yan? Mga 10-15 minutes. Mura na siyang lisuon, ano? Inikuan po, muna siya naon. Para pag-lock? Oo, pag-lock. Kaya inikuan mo, hindi mo makuha. Ano yung brand guys oh? ROC or Rock Outdoors. Nice, be? Nice. Let's buy a small one before you, be? Yeah? It's too big? Yeah, let's buy a small one for you. Oh, excuse me. Nga na. Pilo na. No more, let's go na, be. Come on. Mura na yung pagkaon guys, hipos na. Nag-barbecue mi. Ngara oh. Yan yung mga gamit. Tara guys, barbecue na mo guys oh. Pwede sa? Gihipos na. Ilang paddleboard. Manguli na may karong taod-taod. So kita na lang taon niya guys. Peace. Muna yung parking dito guys oh. Daghan pong kaparkingan diri. Nasa lang ato, pre? Oo. Hinapapadlong eh, butang na dito.
So, dali lang ni YouTube niya tong video guys. Sa susunod na pod, no? Amping kamong tanan dyan guys. Mag-amping kamong diri. God bless ka na itong tanan. This is your boy Arito. Yeah, yeah, yeah.